Martes Santo karon mga kaigsuunan. Petsa 30 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 13 bersikulo 21 ngadto sa 33 og bersikulo 36 ngadto sa 38. Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo og miingon sa walay lipod-lipod. Sultihan ko kamo, nga usa ka ninyo magbudhi kanako. Nagtinanaway ang mga tinun-an og nahibulong pag-ayo kun kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya og miingon, pangutan-a si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus og nangutana, kinsa man siya Ginoo? Siya mao kadtong hatagan ko niining tipik sa pan, human ko kini ikatuslob. Mitubag si Jesus. Busa mikuha siyag pan og ituslob niya kini og gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagkadawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta. Pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan og midali siya pagula gabii kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang anak sa tao gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw. Sa dili pa mutugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulog. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.